DXDR. Pahalipay sa pagpamati, load promo, walay gasto, makadawat kapag premyo. Ingon ana magmahal ang mga kasama mo. Pahalipay sa pagpamati, load promo sa Tatak RMN. Anim na pong mga istasyon ng radyo nationwide. Mahigit sa 1,000 mga news anchors, commentators at DJs nationwide. Mahigit sa 5,000 mga reporters at correspondents nationwide. Buong araw na naglilingkod nationwide. Balita at komentaryong dapat niyong malaman. Serbisyo publikong may aksyon agad. RMN. Radyo mo nationwide. Ang numero 1 news and public service network sa buong Pilipinas. Kasama mo sa pagdiriwang at iba't ibang kaganapan. Yan ang Tatak RMN. Radyo mo nationwide. Sa Dipolog. Ito ang DXDR 981. Tatak RMN. Radyo mo nationwide. RMN. Radyo mo nationwide. Busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon o ilimnon o mahitungod sa mga adlaw nga balaan o sa kasaulugan sa bag-ong bulan o bahin sa adlaw nga igpapahulay. Kay kining tanan mga anino lamang sa bagabutang nga umaabot. Apan ang katumanan, mao si Jesucristo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igala, mga ginikanan, mga suking tigpaminaw, mga kasama, mga tinahod nga tigpaminaw,
ang tulumanon nga giuluhan ng kahayag sa pagtuong Katoliko ani anaw sab sa kahanginan. Dinigyapon sa RMN Dipolog 981 AM o sa gyapon kasamtangan dili pagyapon ta madungog sa FM band tungod sa kakulian sumaong kahimanan. Usab sa online internet rmndpolog.weebly.com ana gihapon kita naka-online. So bisan asang suk sa kalibutan madungog ta bisan asa basta naalay computer o laptop nga naka-connect no sa network no sa internet. Sige po na kumuingon sa tanang naminaw online. Have a good day. O dinhi sa dakbayan sa Dipolog. Ako muingon, maayong udto kaninyong tanan. Pizza Utso no sa bulan sa Hulyo tuig 2012. Mga higala, mga ginikanan. Atong gibasa dayon no pag entrada gyud sa atong tulumanon karon. Ang Kolosas kapitulo 2. Gikan tudling 16 ngadto na 17. Ato ning gibasa kay usani sa atong gihimo nga basihanan. Kung ngano nga ang atong espesyal nga adlaw karon dili na mao ang una nga espesyal nga adlaw alang sa mga Hudeyo nga mao ang ikapito ka adlaw semana nga mao ang Sabado. Sa miaging Domingo atong nahisgutan nga sumala sa atong mabasa sa Hebrewhanon 4:8 nga naghisgot na og laing adlaw. Maingon kay naghisgot na galiglaing adlaw, dili na gyud tong adlawng hisgutan pag-una. Kay lain naman. So kung Sabado to, di na to isipon kay lain namang adlaw ang gitumbok mahitungod sa pahulay, no? Hebrewhanon 4:8. Maway laing himuon na to, diskubriho na to unsang adlaw. Diskubriho na to unsang adlaw. O gaato naman yung impartial no miagi nga mauna ang unang adlaw semana nga maong Domingo. Atong ipadayon karon ang dugang pa nga mga pruweba kung ano nga Domingo na ang espesyal nga adlaw alang sa katawhan sa Dios no diri na sa bag-ong kasabutan no New Covenant. Gibasa na to ang Kolosas 2 kaya 16 ngadto 17. Kay dinhi tin-aw kaayong pahayag ni Apostol Pablo sa iyang sulat niya adtos mga taga Kolosas. Gamatod pa niya sa iyang suwat ngadtos mga taga Kolosas nga atong gibasihan sa atong padayong tema nga wa pa mahuman. Matod pa niya, busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon o ilimnon o mahitungod sa mga adlaw nga balaan o sa kasaulugan sa bag-ong bulan o bahin sa adlaw ng igbabahulay. Kaya nga ni mangguna mga tinahod nga di paminaw nga sa sangyaw ni Kristo, sa pagsangyaw sa iyang mga tinun-an nga nahimo mga apostol. Inoon kini si San Pablo awahi ang iyang pagkatawag nga apostol no. Wa siya mahiapil adtong 12 no. Awahi man special calling ang iyang pagkatawag sa pagkaapostol. Ya matud pa niya no. Dinhi man guna to maklaro nga lahi ang o ingon tanang lahi o adunay kalainan ang katawhan sa Dios dinhi sa bag-ong kasabutan o New Covenant. Kay no aside sa ato nang nahisgutan sa miaging mga Domingo nga naghisgutan ning adlaw ipapahulay.
Dinhino kung ato yung bantayan pag-ayo unsa ang pahayag ni San Pablo, matud pa niya, ayaw ninyo itugot nga may magsaway ka ninyo mahitungod sa pagkaon. Nganong nakahisgot man siya ani? Kay hibalo man si San Pablo nga dunay mga nagtudlo base sa daan ng gituan sama sa minguntag pagkaon lagi mo man iyang gisgutan din nga sawayon yuga kung mukhaon ka o kanang ginaisip nga mahugaw sa Old Covenant o sa daang kasabutan sa pa sa Old Testament, no? Pananglit no mukhaon ka og baboy o isdang walay himbis. Sawayon yuga kay moana man dayon na nga di ba klaro man kaina makakaon ka ni ana dinhi sa Old Covenant sa daang kasabutan nga giisip nga mahugaw kanang pagkaona o kana nga karne, baboy, isdang walay himbi. So kung mukaon ka ni ana, sawayon juga kay isipon jugang makasasala kay mo man na ang ilang nabatasan ng pagtulunan ni adtong gidili yung pagkaon sa baboy o isdang walay himbis. Mura ang hisgot ang panudlo ni San Pablo dinhi sa atong gibasa lahi. Ang giingon niya kung doon na manggali magsaway ninyo mahitungod sa kalanon, ingon siya dinhi. Sige ingon niya ayaw itugot ka na. Budi pasabot dili ka pa pressure ana. Di ka magpadala ana nga klases pagsaway nga naman. Kay dinhi atong makita nga lahi na gyud. Doon na nagikalahian ang New Covenant o bagong kasabutan ikumpara sa daang kasabutan. Di ba? So, kung moingon ta nga, kung ang Sabado nabalhin ngadtos Domingo, dili na layo tuhuan. Dili ta moingon ta nga imposibleng tuhuan nato na. Kay dinhi sumala sa pagpadayag ni San Pablo, di lang kay San Pablo, mismo nga atong Ginoong Hesukristo. Kung atong subayon ng iyang mga panudlo, mo manggaling wala siya magustuhe, ihulog pa manggali siya sa pangpang, kaya ang iyang mga panudlo, aduna gyoy kalainan ikumpara sa daan nga gituhuan na niadto sa daang testamento. Pero naapod tayo mabasa sa Biblia nga wala man siya moanhi. O ang pag-anhi niya dili man aron pagguba sa balaod. Ang buri po sabot ang divine law, ang natural law nga maunang napulo kasugo kisgutan din ha. Wala niya guba, gitagaan lang niya sa katumanan o hustong kahulugan. O nang gihinay-hinay nato din histong tulaman noon giunsa na paghatag o hustong kahulugan o giunsa na pagtuman niya. So naklaro nga doon na gyoy kausaban kung ikumpara gyud nato ba ang daan og bag-o. Og usa na niini kinilaging gisgutan ni San Pablo nga ayaw na itugot ninyo nga may magsaway pa ninyo mahitungod sa pagkaon o ilimnon. Og di ilang kay kana. Kay kana no kung atong tutukan na karon naa man jud magsaway nato. Mayon kay mukaon kag baboy istay wala himbis. Makasad-on man yun ka, kay giisip man yun ang mahugaw sa Old Covenant, sa daang kasabutan. Pero timan ka ng tulumanon hitungod sa kalanon, wala na'y labot, wala na'y appeal sa natural law o napulo kasugo o divine law. So pwedeng wag tangon na, di ba? Ato naman ang nahisgutan, basta mga ceremonial laws, balaod gali sa daang testamento nga nagawas na natural law o divine law, gawas ng gali diha, pwede nang mawagtang pwede sob ng usbon. Mao po na nahitabo lagi anang espesyal nga adlaw nga Sabado nganong nausab ngadtos Domingo tungod kay pwedeng usbon ang first day of work. Pwede mausab kanus at musugod og trabaho kay wala man na hisguti sa kana bang divine law nga kanang unang adlaw semana nga mao nang Domingo. Mao gina kanunay nga diha kita musugod sa pagtrabaho, mao na ang mahimong ikapito, mao ang Sabado na kay wa man na hisguti sa divine law o napulo kasugo
nga kinahanglan unang adlaw gyud semana ang unang adlaw sa pagtrabaho nato. Mao nang pwede na wag tangon, pwede na usbon og nausog jud kay sumala sa history ang gihimong espesyal nga adlaw sa mga Kristiyanos sa napasiunhan na nato. Adili naman ang ikapitong adlaw semana nga maong Sabado kundi ang naunang adlaw semana naman nga mao ang Domingo. Bueno nga sa pagdagan sa panahon dunay kanang development, inanay nga development mao na nga karon ato na gyung naabtan ug mao po ni gihimo gyung balaod sa tong gobyerno ang unang adlaw sa trabaho mao na ang Lunes. Mao na ang Lunes. So kumusugod ta og Lunes ang atong ikapito mao na ang Domingo. So wala na masupak sa divine law kay ang divine law igo raman giingon unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Wala maghisgot tugon sa nga dawag yung gamsugod og trabaho. Niadto sa Old Covenant, ang gipili nilang adlaw kana amang unang adlaw semana, Domingo mao na ang ilay kapito Sabado. Pero karon ang atong gobyerno miingon Lunes na ang atong unang adlaw sa trabaho ug moingon ta kung nasupak ba na sa divine law wala. Kay ang divine law, ang natural law, wala maghisgot og unsang adlaw gyud ta kinahanglan musugod og trabaho. So pwedeng mausab pinaagi sa mga otoridad. Ato man guning nabantayan na pattern, makita man guna to ni sa development o just kasaysayan. Kay katong sa panahon ni Constantino God, ang naabtan niya nga espesyal nga adlaw sa mga Kristohanon, klaro man nga Domingo. Kay kung Sabado pa unta na, gipadayon na sa mga Kristiyanos, di Sabado po unta to ang ideklara ni Constantino. Pero Domingo naman, kay kung moingon po ta nga agi si Constantino mo'y nag-usab ana dili. Kay ang original gyud nga baruganan sa mga emperador nga pagano sa dihang wala pa ma-Christianize ang Roma, wala may igpapahulay ang imperyong Romanon. Imperyong pagano god, wala ginay igpapahulay tanan nila mga slave nila ang ilang mga trabahador, wa ginay pahulay luoy kaayo. Muna nga sumala sa history si Emperador Constantino man ang unang emperador nga nakita sa kasaysayan ang unang na converter sa mga Kristiyanos. Siya po ang una nga may respeto sa unsa man ang mga kagawiang Kristiyano. Ug naabtan niya siyang panahon Domingo naman, unang Domingo po ang iyang gideklara sa iyang imperyo. Dili kay siya mo'y nagbalhin. Ang mga Kristiyanos na po mismo ang nagbalhin. Tutiman ana mga higala, pero wala na to supaka nga kanang igpapahulay nga Sabado, gipadayon na sa tinuhuang Hudeo. Ug mao po na diha pud mosulod si Kristo anang adlaw kay daghan mang tao mao man igkatigom sa mga Hudeo, dito siya magsangyaw aron kabigon ang mga Hudeo wa pa masakop sa iyang katawhan nga mao ang iglesia. Dili kay moingon ta nga nagpadayon gihapon kay wa man manudlo sumala sa Biblia kung atong basahon na wa gyud manudlo si Kristo ang mga apostol nga gipadayon gihapon ng ikapitong adlaw semana nga mao na espesyal nga adlaw alang sa katawhan ni Kristo. Ako na iklaro katawhan ni Kristo. Kay lahi man tong katawhan sa mga Hudeo nga nagpadayon gihapon. Mao na akong hagit ninyo ang atong susihon diha sa New Covenant ang grupo ni Kristo. Ang iyang iglesia kung unsa na ang espesyal nga adlaw nga igkatigom nila. Kung basahon na to diya si San Pablo mosulod sa sinagoga sa adlawng Sabado igpapahulay sa mga Hudeo aron pagsangyaw, pagkabi gani nakiglantugi pa siya. Pero dili nato himuong basihanan na. Kay ang ato bitong pari ron, ang atong simbahang Katoliko, doon na may misa pug Sabado. Pero dili naabot natong huna-hunaon nga Sabadista na o kanang Sabado ang espesyal nga adlaw igsilimba alang natong mga Katoliko kung ang mga pari magmisa sab og Sabado. Dili ngunana. Sa mausab na nga ang pagsuod ni Kristo sa adlawng Sabado sa sinagogas mga Hudeo aron pagrespeto, aron pagpanudlo, pero wa gitay mabasa nga nanudlo si Kristo ug ang mga apostol yan ang adlaw nga kana gihapong ikapitong adlaw semana nga maong Sabado ang espesyal nga adlaw alang sa panagtigom, alang sa pagsimba sa Dios.
Sa Colosas 2:16 ug 17 ato ning ayuhon yun, no? Ato namang naisgutan na mahitungod sa pagkaon nga dili na lagi ta mutugot nga doon na pa'y maghukom nato niana. Kay sumala sa pagtulon ni Kristo kung atong basahon diri, dili na concern si Kristo anang tulumanon mahitungod sa kalanon kay matod paligi niya di na lang kumukutlo og teksto mo basa pa kay malangan ko, pero hibalo ko nga kamo labi na mga Adventista o uban pa mga grupong Kristohanon nga dili Katoliko nagbasa mo sa Biblia mo nang parang di po kay ko malangan og pakli-pakli. Ako lang idiretso pag-site diri o hibalo na mag-asam na pangitaon labi na kung nagtuon mo sa Biblia, di ba? Di ba unsa tong pahayag murag na San Marcos, San Mateo ba? Katong niingon si Kristo nga ang makahugaw sa tao dili yun, ang tinuod ko ng makahugaw sa tao dili ng isang-sang sa baba o sa kanang pagkaon ba. Although sa kanang gitawag natog physical nga kahugaw naag hapon na, no? Kaya atong mga doktor karon mo ingon man nga kana hugaw kana dili o sa physical aspect na. Pero kanang kahugaw nga gipasabot nato dinhi kanang spiritual aspect, kanang sala, kanang kahugaw nga gi-espesyalan nga mawala unta na diya sa atong pagtuo kanang mga daotang buhat. Mao man na ang concern sa atong pagtuo. Kanang kang panglawas ra nga kahugaw, concern mo na sa atong mga physical doctors usap, no? Lahi man ang doktor sa panglawas, lahi pud ang doktor nga espirituhanon. Ang doktor nga espirituhanon nato mao man na atong mga spiritual teachers, mao atong mga kaparian, atong mga theologian, o sama mismo sa atong Ginoong Jesucristo mo man gitawag natong spiritual doctor. Pero ang kalahian lang po ni Kristo kay makaayo siya, doktor siya, dili lang kay sa espirituhan ng butang, kundi mahimong doktor usab siya alang sa itong panglawas kay naaman siya gahom, makahimo man siya milagro nga ayuhon ang mga nagmasigiton sa panglawas, di ba? May nga naingon siya nga ang tinuod nga makahugaw sa tao, talking about ning sala niya nga kahugaw, dili kanang isang-sang kunos basta pa kanang pagkaon. Kung dili matod pa niya kanang mugula sa lawas sa tao. O kanang gikan sa iyang kinahiladman. But pasabot ka na mga maot nga huna-huna na to, mga pagbati, mga dautan na tong kinaiya, mo na ang gitumbok niyang tinuod nga magkahugaw sa tao. Kanang laging isang-sang subaba atong kanon, ato raman ang ipagawas sa pinagi sa atong sa CR na to, no? Gawas na mo man nagitudlo sa itong Ginoo, di ba? O wa na gid siya maingon na base sa iyang panudlo ato, ya maklaro na nato nga wala na kinahanglanan na dili na importanteng pagtulunan alang sa kabalaan kanang tulumanon mahitungod sa kalanon. Mahimong importante lang ng tulumanon mahitungod sa kalanon ya sa itong panglawas physical. Pero spiritual na dili na kinahanglanon, dili na importante ng tulumanon mahitungod sa kalanon, tungod kay dili man lagi na garantiya nga mamatarong ka, mababuutan ka kung mukaon kag baboy o dili o isda, kaon ka anag dili, di na mo'y garanti nga maayo kag kinaiya kay naaman tayo ng hibawan nga dili mo kaog baboy, isdang wala ihimbis pero ang ilang kinaiya maot man sa gyapon. Mo na concern ni Kristo kay spiritual things man iyang gipahimug-atan. Ang sala, ang kahugawan nga espirituhanon, kanang kinaiya natong nahisupak sa balaod sa gugma ni Kristo, mo na yung gi-espesyalan ni Kristo, mo na yung gi-espesyalan po, gipadayon sa simbahan. O mo na nga, di nakaisipong mahugaw kung makakaon kanya na, kay dili naman lagi na pagtulon ang Kristohanon. Kaya wa naman nanudlo si Kristohana din sa Bagong Testamento, hasta usab ang mga apostol. Di ba? O usanas kausaban kay gisgutan man gud sa Colosas 2:16 nga ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon. Mao ni pagtulon ang Kristiyano kay Kristiyano man ni si Apostol Pablo. So di na ta magpadala anang mga igsuon natong basaylo ako lang hisgutan kay mo man ang tinod mga igsuon natong Adventist moingon sila nga ayaw mo kaog baboy ha. Isdang wala himbis kay pakasad-on jud mo kay naa na dito sa Old Covenant. Tinuod Old Covenant pero diri sa New Covenant wa man tay mabasa nga si Kristo nanudlo gihapon na hasta usab ang mga apostol.
Naariyo, ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon o ilimnon o mahitungod sa mga adlong balaan o sa kasaulugan sa bag-ong bulan o bahin sa mga adlong igpapahulay. Kining gihisgutan diri muna ni mga piyesta sa daang kasabutan. Kay doon na may mga nangawa na ni adto. Pero kung doon natin mga piyesta diri sa New Covenant sa simbahan ni Kristo, bag-ong nga mga kasaulugan naman na, under naman na siya ni Kristo o sa iyang lawas. Okay, katong mga daan nga mga kasaulugan diya sa mga adlong balaan, mga piyesta nila, mga igpapahulay nila, matod pa diri no atong basahon sa ang sumpay. Kining tanan no. Teka ato sang usbon. Ay busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon o ilimnon o mahitungod sa mga adlaw nga balaan o sa kasaulugan sa bag-ong bulan o bahin sa adlaw nga igpapahulay, mga adlaw nga igpapahulay. Kining tanan mga anino lamang, sa English pa shadow of things, no? Kining tanan mga landong lamang o mga anino lamang sa mga butang nga umaabot na mangwigi paabot. Apan ang katumanan mao si Kristo. Sa ato pa kining mga kasaulugan gani maghisgot unsa ni mga balaod na sa pag-abot sa Bagong Testamento kay mo man gipaabot nga maabot ang Mesiyas nga mao si Kristo, dinhi na ta motutok ni Kristo. Siyempre kung motutok ta ni Kristo, tutukan nato unsa iyang gipamuhat. Usa sa iyang gibuhat mao ang pagtukod og iglesia. Mo ni atong sundon si Kristo og ang iyang iglesyang gitukod. O giunsa ang mga balaod, unsa ang panglantaw sa iglesia sa balaod sa Old Covenant o unsa ang mga balaod pod nga kinahanglang ipadayon diri sa New Covenant. Munang kinahanglang tutukan nato ang history sa Biblia, history pod sa simbahan niya sa unang siglo, ikaduhang siglo, ikatulong siglo, ikaupat hangtod sa mga kasigluhan nga mao na ni atong naabtan karon. Dili kay mubasa tas Biblia then kita may mo interpret nga wa ta kahibalo atong giunsa to pag panudlo, giunsa pag-interpret sa mga otoridad nga gibilin ni Kristo. Nga gibilin niya sa mga apostol o kinsa ang mga tao nga nakasunod sa katungdanan sa mga apostol nga sumala sa history mao na natong mga kaobispuhan o mga kaparian. Okay, wa may laing tinuhuan nga makasubay sa iyang kagikan nga maganid jud pagbalik panahon sa mga apostol. Wala lain mao ang simbahan Katoliko. Gani doon ako'y basahon ninyo karon mga higala, mga ginikanan isip prueba. Dili ni self-serving kay usa ni kabasahon nga dili Katoliko. Akong hisgutan dinhi ang maong tinuhuan. Ang atong mga igsong Iglesia ni Kristo, doon na sila ipahayag diha sa ilang official magazine nga mao ang Pasugo. Nga gihimo na to ning prueba nga bisan gani sila ang mga igsuon natong kanunay nag-atake sa atong tinuhuang Katoliko, kini atong mga igsuong Iglesia ni Kristo sa ilang mga tulumanon sa radyo, telebisyon, kanunay gyud nilang gikulata. Atake ang atong mga pagtulon ang Katoliko kay matud pa nila daghan daong sayop. Pero kining akong kutloon ron base sa ilang pahayag, sila mismo miangkon nga kung maghisgot gani unsang pundoka nga makasubay gyud sa iyang kagikan nga maganid gyud pagbalik panahon sa mga apostoles, ang Katoliko ra kuno nga simbahan. So kana ato ning gamiton nga prueba kay tinuod man gid pud ni nga sila mismo ni angkon nga sila dili sila kasubay. Ang ilarang kuan hinungdan nga nung gibiyaan nila ang Katoliko tungod kay nanudlo na kunog di mao. Naapustatan na kuno ang iglesyang unang gitukod ni Kristo sa unang siglo. Pero di po ta magkatuwa na kay dili gid mahitabo nga matalikod ang tibok iglesia kay si Kristo God mo'y nagtukod. Kinahanglan atong pagsabot sa iyang iglesyang gitukod lig-on gyud. Kung moingong kag nawala tong iglesyang unang gitukod ni Kristo kay naapustata kay gisulod og mga lubo. Tinuod man pud gisulod og mga lubo pero wa mahurot og kaguba. Kay lig-on gud ang founder. Isaaran ko niya nga bisan ang ganghaan sa hadis di makabuntog. So kung maingong ka nga tibuok yun na talikod ang iglesia kay gisulod og mga lubo na ay mga nanudlo nga og binalitad yung kag tibuok yun nga nahanaw
Muro kag ingon ba nga nahimong bakako ng Ginoo nga nagsaad ba unta siya nga lig-on ng iyang iglesia. Di pagkasama gud nagtukod og kanang taong nagtukod og balay babaw sa bato. Nabisan pag unsang mga bagyo diha, hangin unsa diha, mga pagsuway, di gud malunos. Inana ang iglesyang gitukod ni Kristo kay kung mayong kag naguba, day na ilaing tao nga paabuton nga mahimong propeta. Sama ni Igsoon Felix Panalo o Ellen White, Joseph Smith, Charles Taze Russell sa saksi ni Uba. Kung matinuod na nga sila mga awahing propeta nga mupabangon, mutulid sa nahiwi na kuno. Sama ra nga moing ka nga si Kristo nagguba tong iyang gitukod day na yung mga tao karong bag-ong nagtukod nagpasiuna ilaan no ilig-on kay wa mga hanaw. Ang kang Kristo na hanaw ya kining ilang mga grupo ron wala mahanaw. Murag makaingon ta nga uy nalupig man ang atong Ginoo. Kay pagsugod ang sa atong Ginoo niya atong unang siglo nawala man tong iyang grupo. Tong gipaabot na pud nga naay propeta nga mutindog sama ni Ellen White, ni Joseph Smith, ni Felix Manalo, ni Charles Taze Russell, parang tuliron ang nahiwi. Na para na ko di ko kadawat anang pagtulunan nga naman kay murag makaingon ta nga nalupig na nun ang atong Ginoo. Kay pagsugod niya ang yawa mula hutay kay pagsulod sa mga lubo na hurot magka matay niya ang nipadayon dili na mao. Murag nalupig ang Ginoo nun ana no. Para sa tinuhoang Katoliko, ang simbahan nga gisugda ni Kristo nagpadayon, wa maguba. Tinuod nga dunay mga lubo nanulod sama dito sa Epeso. May butang talang katong sa Epeso gisulod og mga lubo nga huroto. Pero ang mga Kristiyanos, ang mga convert na mga na-convert dito sa Roma, dito sa Espanya o sa uban pa sa Corinto o sa uban pa nga naabtan sa iglesia, wa po tayo mabasa diri sa Biblia nga nahurot og kaapostata. Ya masiguro magyun natong nagpadayon kay gisaaran gud ni Kristo magpadayon mo na nga ang tinuod nga dapat nato nga angayan natong tuhuan nga pagtulunan ang simbahan ni Kristo lig-on nagpadayon, dunay mga lubo, dunay mga nanudlog binalitad pero dili ang tanan. Sa laktod, ang simbahan ni Kristo nagpadayon gikan unang siglo, ikaduhang siglo, ikatulo, ikaupat, hangtod karong sigloha mga ginikanan. Unsa mang tinhuan ng nanudlo ana nga ang simbahan ni Kristo nagpadayon. Nya alang pud sa mga Adventist kung mutuo mo nga ang simbahan ni Kristo nagpadayon, tanawa kuno sa history. Ang grupo ni Kristo, dili ko moingon ang grupo sa mga Hudeyo. Ang grupo ni Kristo, ang Kristohanon nga grupo, unsa ang espesyal nga adlaw nga ikatigom. Sumala diya sa Bagong Testamento, diha man na mabasa na to, sa Acts of the Apostles. Unya, paghuman sa unang siglo, ikaduhang siglo, kay kapadayon man lagi. Unsang referensya ha, murang di lagi ta makasalig lang kung mangita tas tinuod, Biblia ragyod kay wala man diha na hisulat sa Biblia tanan, ang history sa simbahan ni Kristo. Kay natakop ang mga kasaysayan sa Biblia o sa mga Kristohanon, naaman diri ang mga napatik o lahing napatik diri sa history sa simbahan ni Kristo na diri sa Acts of the Apostles. After sa Acts of the Apostles, mga panghitabo sa simbahan wa na ma-record. Kay kining katapusan lang libro sa Biblia, kining pinadayag na suwat ni mga 90 to usa ka gatus Anno Domini. So after 100 AD, ang mga account, ang mga panghitabo sa simbahan nga gitukod ni Kristo wa na mahipatik dinhi sa Biblia. Mo nang para nako ang theology, ang panudlo nga Katoliko mo giangay barugan nato. Nga di ta magsalig sa Biblia lang. Kay wala diri sa Biblia tanan hipatik ang history sa simbahan nga gitukod ni Kristo. O mo na kay nagpadayon man ang simbahan ni Kristo. Ang pangutana karon, unsa ang espesyal nga adlaw nga gipadayon sa grupo ni Kristo? Grupo ni Kristo dili itong grupo sa mga Hudeyo. O unsa? Unsang espesyal nga adlaw nga ilang gihiusahan sa unang siglo, ikaduhang siglo, ikatulo, ikaupat. Sa ikatulong siglo gani mga igala o ikaupat, didto man to si niabot si Emperador Constantino. Kana lang nga parte sa kasaysayan, maklaro na nato nga Domingo na. Kay mo may naabtan ni Constantino.
Kay nakonverter siya sa pagka-Kristiyanos, nakita niya ang mga Kristiyanos Domingo man. Of course, kahibalo siya nga kadtong mga Hudeo sa daang tinuhuan, Sabado to ila. Pero sa Kristohanon man siya nakonverter. Ug nakita niya ang mga Kristohanon ang gihimong espesyal nga adlaw mao man ang Domingo, mo nang Domingo pod ang iyang girespeto ug mo iyang gideklara sa tibuok niyang imperyo nga mao na kini ang igpapahulay og nalipay pud tawo ng mga tao kay kaniadto wala sila igpapahulay karon naa na. Mga igala, mga ginikanan, tutukan nato ni pag-ayo kining giingon niya ba? Ato ning subli-sublion uban sa mga dugang pang-emphasis. Ayaw ninyo itugot nga may magsaway pa kaninyo mahitungod sa pagkaon o ilimnon o mahitungod sa mga adlaw nga balaan o sa kasaulugan sa bag-ong bulan o bahin sa adlaw nga igpapahulay. Kining tanan mga anino lamang sa mga butang nga umaabot apan ng katumanan mao si Kristo. Sa ato pa, ug unsa to sa una, diskubriho nato unsa na diri panahon ni Kristo. Kay ang gipaabot si Kristo man. Og moingon tag Kristo, nagtukod siya og iglesia. Sa ato pa, unsa ang panudlo sa iglesia nga iyang gitukod mahitungod sa iglesia o mahitungod po sa igpapahulay atong tuhuan. Dili ta magpermanente atong daan kay matud padri ni San Pablo katong daan landong na to. Siyado ra to katong mga piyesta nila, igpapahulay nila, katong pagtulun-an nila mahitungod sa kalanon, matud pa ni San Pablo, siyado ra kuno to, landong to. Ang gipaabot jud nga katumanan si Kristo. Mayong gitag Kristo, apil na ang iyang iglesyang gitukod. Pangutana, giunsa man ang mga piyesta. Yan ang po'y mabasa din katong mga piyesta nilang karaan, mga landong mo nang giilisan po diri, giulagway na ni San Pablo nga ang piyesta nga atong i-focus ron, kanang piyesta sa kaputli, kanang katong ang pasiunahan ani ni piyesta sa daang kasabutan ato, katong piyesta nilang gitawag og unleavened bread nga kanang dili magbutang og kanang ipapatubo o mato piyesta nila. Mo ang gi-emphasize ato nga kanang libadura god nagsimbolo man sa sala. Bot pasabot katong piyestaha nga muhikling ta, mupalayo na ta sa sala, biyaan na nato mga sala. Sumuna gi-emphasize si San Pablo nga kapiyestahan. Ug mo na ang tinuhoang Katoliko ron naggama og mga piyesta na pagali mga bag-o, pero gi-pattern na ang gibasihan ni ana katong giingon ni San Pablo nga kung magsaulog manggaling ta kanang nagsentro sa kaputli. Nga gani no ni adto piyesta na no. Kay kanang dili ka mo gamit o igpapatubo, kay ang igpapatubo nagsimbolo man sa sala. Sa to pa, kung ato nang i-general ang kasaulugan nga tutukan nato kanang kasaulugan nga nagsentro sa kaputli. Ang bag-o mga piyesta nato ron nagsentro sa mga santos o balaan. Kay gipasidungga nato sila isip mga taong balaan nga nagpuyo sa kaputli. Sumona ang gipahayag ni San Pablo kung magsaulog ta kanang nagsentro sa kaputli, kanang muhikling ta sa mga kasalanan nga gisimbolohan og libadura. Di ba? Sumona ato mga pista ron nga gipanggama sa atong simbahan, di mong kumusupa ka na gipanggama man sa atong simbahan, pero with approval sa langit kay daan namang gaingon ang Ginoo sa Mateo 18:18 nga bisan unsay idili sa iyang simbahan, idili og itugot usab dito sa langit, di ba? Klaro man na. So kanang muingon nga ang simbahan walay gahom sa pagdili og pagtugot, dili na tinuod. Kaya ang giingon ni Kristo sa Mateo 18:18 bisan unsay idili og itugot sa iyang simbahan diri sa yuta, idili og itugot sab sa langit. Mao na nga kanang mga balaod nga outside na sa natural law o napulo kasugo, ang simbahan pwedeng moingon ana ato ning ilisan ani. Pwede na ilisdan. Pero katong giingon sa Daniel pod 7:25 nga dunay tao nga
usbon na mga unsa nang gipang mandato diya sa katawhan sa Dios, lahi nang gitumbok, makita man sa kasaysayan kasi nga tuman ana. Oh, kanang Daniel 7:25 sumala sa history si Antioco Epiphanes po ba to? Yang gipang bisan pagpanahon sa mga Hudeyo patugani, yang gipang usub tong unsa to ila mga giusahan nga mga kasaulugan, ila mga practices. Yang kana pong mananap nga mapintas ang klaro kaayong naigo anak diri sa New Testament si Emperador Nero man. Ang iyang ngalan kung kwintahon ang sa Hebrewhanon nga kwintada sa mga numero, ang iyang ngalan mo mutakdo gyud 666 nya ngalan gid niya. Nya lahi pod kanang mga Adventist, mga igsoon naton dili Katoliko, ang ilang kwintahon katuman noong titulo nga gidunar ni Emperador Constantino nga to Santo Papa ang Vicarius Filii nga titulo man to, di man tungan og tao. Ya dili pud to official title sa atong simbahan nga para sa Pope. Kay ang official title sa atong Pope dili man Vicarius Filii kundi Vicarius Christi man, nga kung sumadahon dili gid moabot og 666. Ignorance of history kung magpataka kag interpret anang mananap nga mapintas nga sumala sa kasaysayan si Emperador Nero mo'y naigo ana nga ang iyang ngalan mo tukma gyud 666 nya ang iyang kinaiya mutakdo gyud anang mananap nga mapintas nga gihisgutan diya sa Biblia nga nagpasipala sa mga nagpuyo sa langit kisa man to emperador kay ito Kristiyano gilutos gud niya mga Kristiyanos. So nagpasipala sa Dios, nagpasipala siya ngalan kay di mo tuog Dios god. Umoto si Emperador Constantino unya pasangin lang natong Santo Papa mo 666 nga siging gaampo ng Santo Papa na amang na Rome dito sa Vatican nga magsigilag ampo. Wa na magpasipala sa mga santos nga nagpuyo sa langit. Nya mo na pasangin lang na to. O mo na ayuho na to pagtuon ng Biblia mga kinikanan, mga suking di paminaw, mga kasama. Mga igala ni ana ang akong giingon ninyo, no? Usa ka basahon nga dili Katoliko. So dili ni siya self-serving, no? Basahon nga gitawag o gisiprahan og Pasugo Magazine, no? Pasugo Magazine sa atong mga igsuong o hinigugmang mga Iglesia ni Cristo. Mo ni official magazine nila, no? Pinitsahan Abril 1965, no? Abril 1965, pahina 41, no? Sa Pasugo Magazine nila. Matud pa sa maong basahon, dili niya to ha, ilaan eh. So we don't question the claim of the Catholic apologists that the Catholic Church alone could trace back its origin to the apostles. Pangusbo na, so don't question the claim of the Catholic apologists or Catholic faith defenders that the Catholic Church alone could trace back its origin to the apostles. So binisaya pa, dili ko na sila mo supak o mo question sa pangangkon sa mga Catholic faith defenders o Catholic faith apologists
nga unsa mang pangangkuna nga dili kuno sila mag-question nga ang Katoliko kuno nga simbahan, that the Catholic Church alone, ang Katoliko nga simbahan lamang maoy makasubay sa iyang kagikan nga maganid gyud pagbalik panahon sa mga apostol. That the Catholic Church alone could trace back its origin to the apostles. Di kuno sila musupak kana nga ang simbahang Katoliko lamang maoy makasubay sa iyang kagikan nga maganid gyud pagbalik panahon sa mga apostol. Sa to pa sila di sila kasubay. Ang ilarang claim nga nung gibiyaan nilang Katoliko, bisan Katoliko mo'y makasubay sa iyang kagikan nga maganid yun pagbalik panahon sa mga apostol, ang ilarang basihanan nga nanudlo namang kunog dili mao. So siyempre kay nanudlo namang kunog di mao nang angay na ning talikdan, dili na ni tinuod. Pero di po ta makadawat ana. Salamat nga bisan doon na sila yung mga panudlo nga di na tumadawat kay di gyud maayo tuhuan sama ng dili Diyos si Kristo. Apan doon na po sila gitudlo nga tinuod sab. Una gingon ba bisan pa unsa ka walay ayo sa tao, ayog hukmi nga tanan niyang sulti o pamuhat puros dili maayo. Naapoy kaayo. Mao po ni no atong mga higala ng Iglesia ni Kristo, mga naaman tay mga higala diha mga amigo nato, mga buutan. Apan kung maghiskot og pagtulunan, kinahanglan atong susihon pagayo kay naamay giingon si Kristo nga dunay mga but nga mga bulaang propeta o manudlog binalitad nga ang insakto himuon nilang dili mao. Sama na mga sacred images na to nga lahi mo ng sacred images. Unya tawgo nilag idols, tawgo nilag Diyos-Diyosan o Diyos-Diyos. Nga lahi mo ng Diyos-Diyosan, lahi po ng sacred images. Unsa man ang sacred images? Katong mga larawan sa mas kiruben nga gipahimo sa Dios, o larawan nga kanang gisulod sa simbahan, larawan sa mga santos, nga wala himo ang Dios mo na sacred images. Nya kato po mga idols, kato mga Diyos-Diyosan, kato mga larawan nga gihimong Dios. Naman na sa 1 Corinto 8:4 nga ang Diyos nagrepresentar sa butang di tinuod. Budi pasabot giisip nimo ng Dios nya dili tinuod Dios, sama na may kagiisip nimo ng kanandulaan, may kagtarak-tarak kay dili tinuod trak. Ang doktor kay di tinuod doktor. Ang Diyos-Diyosan pod o Diyos kanang giisip nimong Dios nya dili tinuod Dios. Sumo na Diyos-Diyosan o Diyos sama atong larawan ni Baal, Mercury, Diana, Astaroth nga giisip og Dios sa mga tao niadto nya di man tinuod Dios mo toy Diyos-Diyosan. Pero mga larawang Katoliko dili na Diyos-Diyosan. Ngano man kay wala manudlo ang atong mga kaparian nga Dios na. Isipon natong Dios ng mga larawan wala oy. Ang Dios nga gitudlo sa atong mga kaparian usa ka Dios nga naa tulo ka persona nga unsa ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Walay apil na mga larawan oy. Kay ang Dios sa Katoliko gitawag nga do karog Trinity. Usa ka Dios nga naa tulo ka persona, wa man hisgutin ang mga larawan da sa mga santos nato wala oy. Amahan, Anak, Espiritu Santo ra ang usa ka Dios nato. Wa ilabot na mga larawan. Sa ato pa kan mga larawan nato sa Katoliko dili na Diyos-Diyosan, dili na idols. Pero kung sila may manudlo at Diyos-Diyosan gano. Saom na nato ron mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw. Misleading the public. Misleading the people through media. Panudlo nila sa radyo, panudlo nila sa telebisyon. Ngailang sa ilang mga wali, ilang pabiyaon ang mga Katolikos pagkatoliko. Ngawa man tayo pagtulunan ng Katoliko nga naglapas sa mga pagtulunan sa Diyos, pagtulun ang Kristiyanos kung ayuho lang natugtuon ng Biblia mga ginikanan. Kadtong gibasa na itong pasugo, no, Abril 1965, pahina 41. Dili lang kay kato na pagyapoy pasugo magasin nila nga mao-mao gyapong pagkapahayag at gyapong kutloon. Pasugo magasin gyapon sa atong mga igsoong Iglesia ni Cristo, April 1986 sa pahina 4. Nga nagsulat mao si Brother Philhon B. Puentes.
magsusulat sa pasugo sa atong mga higalang Iglesia ni Cristo. Si Brother Felhon B. Puentes sa basahon pasugo nila pinitsahan Marso-Abril 1986 sa pahina 4. Matud pa, I have nothing against the fact that the Catholic Church which exists to this day could be traced back from the first century. No, I have nothing against the fact that the Catholic Church which exists to this day could be traced back from the first century. No, matud pa ni Philhon Puentes, magsusulat nga Iglesia ni Cristo sa pasugo. Dili kuno siya supak. Sa panudlo nga ang Katoliko nga simbahan nga ni-eksister karon mga panahon na, masubay gyud ang iyang origin o kagikan could be traced back from the first century. Nga masubay gyud ang kagikan sa unang siglo. Kining simbahang Katoliko. So mao na dili niya atong basahon ni sa atong mga igsuong Iglesia ni Cristo. Ang Pasugo Magazine, dili self-serving. So, mga igala, mga ginikanan, kay ang simbahang Katoliko man ang makasubay sa iyang kagikan nga maganid yun pagbalik panahon sa mga apostol. Therefore, makaingon ta nga ang otoridad sa mga apostol naa sa atong mga kaobispuhan. Kay nga naman, kung maingon ka nga gitagaan ni Kristo og gahom ang mga apostol, kunya, kung basahon nato ang buhat 2:38 ug 39 nga nagingon diha sa 2:38 ug 39 sa Acts of the Apostles, ang saad alang kaninyo og sa inyong mga anak. Budi pasabot kung unsay gahom nga nahuptan sa mga apostoles, mapasa ang ilang otoridad o gahom sa mga sumusunod. Nya unsa mang simbahana nga makasubay gyud ang sa iyang kagikan nga maganid gyud pagbalik panahon sa mga apostoles, ang simbahang Katoliko man. Therefore, ang otoridad nga gitugyan ni Kristo sa mga apostol katong naingon siya, bisan unsay inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit. Bisan unsay inyong itugot usab sa langit. Kinsa may ang giingnan mga apostol. Nya sumala sa history, kinsa may nakahupot, kinsa may nakahawid anong gahuma, mga kaobispuhang Katoliko man. Kay makasubay man sa iyang kagikan nga maganit gyud panahon sa mga apostol, sunaan niya ang gahom. Pag ingon sa simbahan ron, magpiesta ta kay lami kayo, angayan kayo, pasidunggan si San Vicente. Kay balaan siya. Nakahimo siya mga buhat sa kaputli. Nga maura ba giingon ni San Pablo nga kinahanglan kung magsaulog ta nagsintro sa kaputli. Nga tungod kay balaan, nagbuhat sa kaputli si San Ignacio ba, si San Vicente, si San Antonio. Mo nang magsaulog ta, magpasidungog ta kanila. Mo na nga ang mga piyesta na to nagsentro sa kaputli. Pero kasubo lang po na to, kanapoy mga Katoliko nga inig piyesta gani maghubog-hubog. Asa naman ron, nagbugal-bugal sa atong kapiestahan. Nga naman, nganong nagsaulog ng tagpiesta ni San Ignacio, ni San Antonio, ni San Vicente? Tungod kay nagbuhat sila sa kaputli, gipasidunggan nato sila kay naapon nas Biblia nga ituboy o pasidunggan na sa Lucas 1:57 ba na 52 nga ang mga mapaobsanon ituboy, pasidunggan. Mo na pasidunggan ang mga balaang tao. Mo na atong mga piyesta pagpasidungog na nila. Kay nagbuhat sila sa kaputli. Nya anong kita po ba magpiesta ron daghang mga Katoliko nga maghubog-hubog? Di ba bugal-bugal na siya sa kasaulugan sa piyesta? O mo na mga igala, ato untang tumanon ang gisulti sa atong pare, sa atong pastor, unsay angay buhaton sa pagsaulog. Parang dili puta masawayan ako, di ra bagyo ko mo dipinsa itong mga igsuong dili Katoliko, atakihon na atong piyesta kay mag-abuso ta diya. Di ko mo dipinsa og abuso. Unsay akong dipinsahan sa Katoliko ang iyang mga pagtulunan, unsay tinuod nga pagtulunan sa tinuhoang Katoliko, unsay tinuod nga pagtulunan sa Katoliko mahitungod sa pagsaulog sa piyesta. Walay labot ng hubog-hubog, oy. Walay labot ng sugal-sugal, oy. Ug unsa pa ng mga buhat na to des piyestang dili mo gitudlo sa atong simbahan.
Mga igala, wa pagyapon ta mahuman sa atong tema mahitungod sa igpapakulay ato ning hinahinay. Apan nato gihapon ni padayon sa sunod Domingo pohon kung itugot gihapon sa atong labawog magkagagahom. Siluang wa pagyapon ta mahuman o unsa pa to'y angay na itong hisgutan ta pero wa na magkarga sa itong sa ka-oras nga tulumanon karon sa Iluwa sa Veritas. Okay, wa naman kita igong panahon sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, mga santo sa langit, mga anghel. Kini na lamang inyong ubus nga alagad sa mong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Shelbert Don Doyano Sr. alias Veritas, kauban sa Pikas Lawak, taan ni Luod ug Taxi Lumba. Hangtod sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Mahal naming mga taga